Hello, kini nga vlog. Naglagot ra ko. Ako'y pagawas ng gibati sa akong nakita, sa akong na diskubrian. Bahin kini sa atong mga ginikanan karon. Kitang mga ginikanan karon atong mga bata. Di na to pasagdaan nga musukol sa ato Kaysa unang panahon gani, ang mga bata kung musukol sa ginikanan. Sus, latos ba? Grabe. Karon sa akong nakita, ang mga bata karon nayabag na sa cellphone. Nayabag na sa mga dula. Unsa nang mga dula diha. Nayabag na anang mga unsa nang mga sayaw diha nga. Sus, sa akong nakita, ang mga bata karon suguon mo di na masugo. Nakita na ko gahapon mismo naglagot ko. Ang iyang ginikanan gatubang sa iya, gasigig trabaho. Di lang kumutukan sa trabaho. Gasigig trabaho. Siya gasigig TikTok, gasayaw-sayaw. Okay man ang TikTok, ibutan na to sa lugar. No, dili ingon nga pagdao sa TikTok. Ang kuan gyud, wala na sitol ang kabatan-unan karon. Gasigilag sayaw-sayaw. Usbo na ko dili ni pagdaot sa mga apps nga kining video nako. Nagkalagutan ako, walay respeto ang mga bata karon. Unsay sudan request, dili mo ka og isda, dili mo ka og gulay. Gusto sige karne, sige karne. Magyaw-yaw pa kung magsudan og isda. Sa una, sudan na mo. Gulay ra walay kanon. Usang klase naman nga henerasyon. Ang mga bata ron nubra. Sa una mo na muna na mo. Kung di mi makasanggi og mais, di mi makaunog kanon. Usay kaduhar mi makakaon. Magkaon mi og saging, lagot mon, balanghoy, kamuting kahoy, kamuti. Ano unsa namang mga bata karon? Gasigig pangayog kwarta kay hulog sa wifi. Kay sige atubang sa cellphone. Ang ginikanan, perting trabaho. Nag-inalsahay dito. Suguon ang anak. Nga, mo ni, pagpalit og kon ito, palit og timo. Muingon pa nga, kamo di ay. Oh, ibali pa ang sugo. Ang mga bata karon, grabe. Di lang ginato anaron. No? Kung anaron na to mga bata, ikaw ginikanan mismo ba? Kung matiguang katamakan pa kasi mong anak. Ako nasuko lang ikaw ba? Ngay ako, ako nagpapadlong ko sa una. Pero dili ingon anak. Matrabaho ko. Kung na din ako matrabaho, mabunalan ko. Sa unang panahon. Pero karon, ang mga bata, kasi katulog, sigurit cellphone. Mga kwarta, hatag cellphone. Hatag ang sensilyo, hulog, para naay signal ang cellphone. No? Ikaw nga ginikanan iyon, ana ba? Di man sa ingon nga, ang anak si Tulon, bunalan ni mo. Di man sa ingon, ana. Dapat na atong pagtambag sa atong anak, atong maymayan, tambagan na to. Dili na to, pasagdaan nga, inana lang. Di man ka, sa akong nakita, gahapon, di kay gahapon lang na-obserban ako sa kadaghan. Tingkaon, agdaw kaon, magyaw-yaw pa, di pa, kibatik sudan, di mo kaon. Gusto lechon manok. Nya ang sudan, isda. Di mo kaon bulad. No? Ang mga bata ron, perting hilasa gyud. Pati hilasa. Magtusaon na lang anak. Dili sa ingon nga, nay mo basa ko sige bas lang mo. Kay ako sa kung kaagi no. Kadako ko nga kamakasudan ko kinapaog udog perting lamian anak. Sukol ko asin ang sudan. Suka lang sausaw. Magulay mi kamunggay ra tanan, tanglad, asin bitsin. Nya, unsa namang mga bata karon? Grabe. Sus, naon sa naman taon, ako, mubati ko kinaiya, sa bati na akong makita. Asa may tama anak. Mga bata, kung ano nang ginikanan, suklan karon nga, mau pa'y isog. Nya, ikaw ginikanan, okay ra ka nga, inanahan ko sa mong anak. Namoy uban nga, okay ra, sobrang papangga. Di na maayo na. Kana mga ingon anak, dapat anam-anam mo na siya istorya ginikanan. So naglagot ko sa makita god nga muna-munang trabaho sa ginikanan. Ang anak sa tubangan gasigi sa sayaw ga TikTok. No? Usbo na ko dili pang daot ni sa apps no? Kung naay maigo ang mga bata pasaylo agi ko ninyo. Istoryahan ta mo di gina maayo ang mga bata. Ang cellphone okay na siyang cellphone ibutang sa lugar. Kung naay trabaho trabahoon. Dili kay ang cellphone magsikag babad sa cellphone. Wala kay makuha. Madaot pa imong mata. Radiation.
makuan kag kwarta kay ihulog sa pisonit load para na ay data. Unsaon na lang ana. Kamo bisag kamo ginikanan ba niya? Kamo ginikanan pareha sa akong experience nga ug di mo tuman sa gisugo bunal. Grabe sa una. Paka-paka ng lubot na mo kamong tiil. Bisag asa lang maigong bunal. Kaya ang lawas po, magbayulit ko na. Sa una, maigos bunal. Kanang tumoy sa lukay, sa lubi. Kuhaon ng kuan. Kuhaon ng iyang dahon-dahon. Mao na ilatok sa imo nga. Nya, nakabutang nga sa kilid sa pultahan. Isa-isip piat. Piti. Mao na nga kami. Masuko gid mi nga mga nakaagi kan ana yung mga bata karon perting hilasa. Perting kahilas. Sus, grabe. Ako no di man ko perpekto, ang uban na dili man perpekto. Pero dili yung tayo na ana. Imo pang yanang kuan imong ginikanan, imo pang musukol pa ka. Kasabaan ka, sugoon ka, ibalig sugo. Unsa na li trabaho? Gikan sa eskwelahan, way matrabaho. Ang akong kalagutan yun, wapay trabaho, kasi atubang sa ginikanan, ang ginikanan, muna trabaho para makakwarta. Sugoon, baliktaron pag sugo. Musupak pa. Pag-abot sa pagkaon, napuregaba, no? Pagkaon ng gisgutan na to. Di pa mo kaon, ugulay ang sudan. Muingon pa, mamatay ko ron kung bati kayong sudan na to. Isang klase nga anak na. Wagi klaro ng iyon anak nga anaro na to. No? Bisag si kinsa ba? Bisag ikaw ba? Nakaagi ka, ka-experience kag pares kong experience. Unya, inaana imong makitaan. Bali maglagot ka ba? Kiniingon, dili ningon vlog lang ginako nag pahungaw ako kay naglagot ko. Lagot yung kay paminawon. Lagot yun. No, sa mga isubaybay sa tuwa diha. Bahala kung say comment ninyo, masuko ba mo nga ni-react ko sa kung nakita nga mga bata karon di na masugo, sige na lang gunit cellphone. Si Puyog kwarto, way matrabaho. Nya kung gutomon, di maingon pagboy-boy. Gutomon, nag-atos kusina. Kung sudan bati, magyaw-yaw. Balikason pa ang ginikanan. Nadunggan ginako mismo. Nadunggan ginako. Dili ingon nga tumutungon ng istorya. Nadunggan ako mismo nga ang ginikanan gibalikas pa kay pati-bati ang sudan. Tarong na. Dili na tarong. Naglagot lang jud ko ba? Napungot ko karon. Ako maayo kong tao kung nakita na kong maayo pod. Pero kana ganing masakitan ta nga inana lang balikason na nimo. Tungod lang sa sudan. Ang sudan gulay, di ka mo kaon. Magkulong ka sa kwarto niya, ulog-ulogan ka. Ali na nagawas kaon anak. Ya, ang edad sa bata. Dalaga na. Saon na. Di na pwede. No, magkita tagbalik mga kaidol ako hungaw ko karon. Usbon ako, wala disclaimer, dili ni pangdaot sa mga kuan dia, mga unsa ba nga produkto, unsa nga butang, unsa nga apps, dili. Usbon ako. Asensya kayo mga kaidol, suko ninyo ko kay. Pungot na ko ba kay. Bati kay nang inana makita na to. Kini nga content ang gusto na kong ipaabot sa inyo nga ang mga bata dili na to i-tolerate nga inana lang. Kung na may mga inana, anam-anam mo na to og may anam-anam mo na to og disiplina. Kay ako sa una badlungon man ko pero dili ingon anak. Kanang mamilig sudan nya. Kung bati ang sudan balikason ang ginikanan. Wala eh. Bati karon. Na kasaway di ko sa mga bata karon. Nga puwera lang sa katong mga bata nga buutan kayo. Dili ingon anak sa presa giingon ako. No kamong mga bata no, ngay mga bata magtan-aw dire. No, ayaw gid mo ginana. Kay ngano? Dili gina mayo. Oh, mga ginikanan nga tanaw ani nga video. Kung namoy mga anak nga medyo ni sugod na spoiled na ayaw gid na pa haba pa. No? Putla gid kana. Anam-anam maging disiplina ang anak niyo kay moabot ang panahon. Usbon ako. Moabot ang panahon. Nga matiguang mo. Simba ko magkasakit mo. Tamakan pa ng liog ninyo.
kay wa na may kwarta. Lisod anaron na to. No? Di ni mali akong istorya ba? Nanay na hitabo anak. Og mao lang na. Daghang salamat. Og happy Sunday kanatong tanan. Thank you.